and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Karon lang adlaw ko ha. Karon lang adlaw ko magpaabot. Kung wa kay mahimo, ayaw na nagpatuga og saad-saad aron dili maguba ang atong panag-amiga. Yati ra. Klarohi ko. Kadimandin ko nimo. Suko ka? Kung ba ingon ko kaon sa man? Haw ikaw. O sabihin mo gusto. Layas din Unsa? Feeling hawd ha? Lasa ko nimo. Mura ko magsikinsa. Paluduhon ko nimo. Ikaw nga sa agra ini ka mo bay? Karaog. Steph. Kanaog! Are you serious? You're not serious, right? I am. In fact, katong gibuhian ka ni Eric, kung may patoo pa na ko siyang gidemand nga pahinginlan ka, dugay ka na untang nawain nagbaya. Pwede ba ang hangyo ni Eric ang hatagan ako bili, kay agaw guton ako. Pero tungod kay naluoy ra ko nimo, nagpalingog-lingog ko siyang mando. Bisa bito ko siyang giingon nga dili ka maayon sa gupon kay ingrata ka. Pero imo gid noong gitandog ang akong garbo. Ipo mo kong giparehas mong inahan. Ngayano ra kay nimong sikasikaan. Hoy. Naiba ka ba sa rason kung nganong nabugnaw din si Eric nimo? Hapit na ganoon ta siya bakaton sa pagmahal nimo. Mong nagplano din sa pakaslan ka. Pero kalit na paong iyang gana nga himuon kang kabahin siya kinabuhi. Diyang iyang namatngunan nga di kay di ay maayong anak. Gilihay ni Eric ang iyang kaugalingon kung kisangko sa langit ang iyang pagmahal siyang inahan. Iya maday kong gihukman. Sa maon ay paghatag na akong higayon. Ngano? Perfecto siya? Mahimong subang bahin, why ayaw si Eric. Pero kung pagmahal na sa inahan ang isgutan, saludo kay ko atong igagawa. Tungod kay andam niyang isakripisyo niyang kaugalingong kalipay, tungod og alang siyang inahan. Imo yung kong palayason? Pasalamat ka nga makamao pa kumutuos giingon nila sa akong chance. Mapasayloon ta kay ni higayon na. Pero first and last chance nini mo ha. Kalitlag kalami. Para kadtura, big deal na dito niya? Che! Nikita lang gamay dito sa Japan? Kaya na mong sikin sana nga kalitlag na usab ang iyang batasan. May adlaw rang maghangad ka na ako. Wa pa ko mo pataas akong mga kamot. Makabarog pa ko og balik. Kinsa man ni? Hello? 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 Roy? Salamat kay nahinumdum ka pa din ako. Oo. Husto ka. But don't get me wrong ha, sa akong pagtando. Kay ang rason, nga wa o dili jud ka mawa sa akong huna-huna. Tuod kay friend man ta. Di ba? Oo. Ya, kumusta man ang kinabuhi? Parag, maura man tingali gihapon. May ups and downs. Ingon pas uban. Hay man ka ana ron nabilong. Unta, nas babaw lang. Sigon sa kanunay nimo nga gipangandoy. Kada ko nimo pangagho. Nabuhian ra oy. Wa tutuyo ayaw to hatagi daw tang kahulugan. Okay. No probs. Tuod eh, wa kay lingaw diha. Basi ganahan ka nga mangimbitar. May kaya ka naman na kagparamdam. Dugay dyan ka na pagkahilong, no? Chaon. Naghinulsol sa mga saha kay nagsingabot na si Mana Santa. Diba? Ikaw diha, kumusta man? Sige pagagsimba? No? Simba man ka ha.
Matag, nakasimba pa ko. Ewan na, oy. Kani adtura na. Ayaw kalimti ang Ginoo eh. Ay, dauroy. Way na dato ang pagsigig simba, oy. Amaya. Hoy, ikaw ha? Nabitaw dihay gipangkubala ng mga tuhod sa paglinakaw nga magluhod. Gikan sa baba sa simbahan nandun na sa altar. Yan unsa man. Miangat ba ang ilang pagpuyo? Oh. Nadato pa? Huh, wow, cute. Para sa kong inahan bang hangtod karon nag-ilain paghapos kalisod. Wag ito siya absent og simba kada Domingo. Hasa na sila yung mga adlaw nga gituhuan niyang angayan siya nga anang gayuna, musujud siya sa simbahan. Pero siya ginabuhi. Ay, pobre pas ilaga. Unsa ang bugo man. Shh, Joy. Ay pag-ana uy. Noon sabaya ka. Saman, nakaduaw na ka sa inyo? Wala ko intensyon nga mutunog pa atong lugar, oy. Mga buiset sila. Cruel ka ha? Gano ko na kayong kamanana, nga buisit. Ako gani sa kong bahin. Kung makasuroy ko dito sa inyo, patiun ginako ang kagaan sa dughan. Ay, mo excuse ako ha. Kaya doon na pa ko ilakton nga importante kaayo. Sige. Kining, pwedeng manawag ko usab? Oh, ikaw good. Namisad ba yata ka? Salamat nga wa siya musuki. Nga nanawag ka. Gidaog tingali sa kong lana. Wa man gani ko question ang ano nga migamit ko laing numero. Oh, naliban tingali. O, diba, daghan kayo giataman, maong wa na makauna-una. Ato ra na mahibawan. Wa kang iyo nga. Magkita mo? Ako yung unang may pasumbingay. Pero wa man mapakabana. Tingali, maayo ng pagkabutang. Ato ra sa nilang mahibawan. Roy, nagkita mo si Amaya? Wa pagit tita. Pero nagplano ko nga pangitaon siya. Pwedeng mo kuyog? Ma! Please, Roy. Ihatag na ako ang higayon. Kay tingalig dili na niya ako makakita sa akong anak. Mommy, ayaw na guna-una ah. Think positive. Anong dili na taon? Ma! Pasaylo ako ninyo. Mommy, Nahimo kong bakakon bisan mismo sa akong kaugalingon. Ako ning gipatuo nga kaya ra gyud. Kaya ra gyud kaayo. Nga dili na ko makakita ni Amaya. Pero ang tinuod, nagdugo ang akong kasing-kasing tungod kay bisag unsaon. Maogi mo patigbabaw nga mahal o gikinahanglan gyud nako ang akong anak. Tungod kay dili ko mabuhi kunwa siya. Nahibaw ko, ma. Kitang tanan nahibaw. Gadili lang nato matagaan ang panahon. Sa bisan unsang oras, mahimong usa nato ang mopiha sa wa na'y pagbalik. Kisay nasayod kung ako ang mag-una. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!